Ikaw, O Kristo. Mga kaigsuunan, mga higala nga nagsunod sa atong live broadcast, kung anaa kamo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay o sa inyong trabahoan, kung asa man ugaling makaabot kining atuang santos nga misa, tingali nini mga gutlua, dili lang dinhi sa Pilipinas, dili lang dinhi sa Sugbo, kundi sa tibuok kalibutan. Kitang tanan daghan kaayo og pangutana. Tingali makaingon ta, unsa kagyoy plano sa Ginoo niining nahitabo sa kalibutan, niing krisis nga pandemic nga gihatod sa coronavirus. Daghan kaayo ta og pangutana, unsa gid kaha ang plano sa Ginoo. Adunay mingon kanako, Father Bob, niadtong 1720 dunay kolera. Unya pagka 1820 katong gitawag og Black Death, itom nga kamatayon. Unya pag 1920 nahitabo ang Spanish flu. Nya karong 2020 ang coronavirus. Father Bob, unsa kay mahitabo sa 2120? Kung kalayo pa adto wa ta kahibaw ug unsay mahitabo. Apan ang akong gitubag, gingnan ako, ambot lang, wa ko kahibaw. Kadaghanan ang pari dayon pangutanon, abi tingalin lang og ang pari na itubag sa tanan. Ang akong gisulti, wa ko kahibaw og unsay plano sa Ginoo. Kay kinsa ba diay ang nasayod sa plano sa Ginoo? Walay nakahibalo. Ang atong Ginoong Jesu-Kristo matud pa sa pagsaka sa langit, gisugat sa mga anghel. Unya nakit-an sa mga anghel nga naisamad sa kamot, do ka kamot niya, unya na atong lakra sa korona siyang unya na atong samad siyang kilid. Unya pagkakita sa usa ka anghel miduol sa Ginoo, Lord, kanang unya Lord, ana man ka dinhi? Katong imong trabaho sa yuta ba? Kanang unsa may imong plano? Kay katura bang imong mga higala katong mga apostolis, murag di gito sila kasaligan. Naa kay plan A, Lord, or plan B, or plan C? Kay katura ba si Pedro, katulog og kagisalikway ato. Ang uban nanagan, nangahadlok. Naa kay plan A or plan B or plan C? Naibaw mo kung sa gitubag sa Ginoo sa anghel? Ningon ang Ginoo, wa ko'y plan A, wa ko'y plan B, wa ko'y plan C. Nisalig ragyog ko sa ako mga amigong apostoles. Ang Ginoo naay iyang kaugalingong plano, God's own time, God's own plan. Ang maanga anghel gani wa kahibaw, kita pakaha. Makaigsunan sa atong ebanghelyo karon, mauman ang ebanghelyo nga gipahigayon sa simbahan atol sa kapistahan ni Senyor San Jose. Karong adlaw gani mausab ang birthday unta nga kasaulugan sa ato ang halangdon nga arsobispo. Apan wa madayon kay naa may laing plano ang Ginoo. Si San Jose usab sa iyang kabahin, sama ka nato ni mahigayon na daghan kaayog pangutana. Naglibog sad siya. Nangutana siya kay ngano man ni nga ang akong pangasunon mabdos naman nga wa man ako ni hilabti. Unya naay mitunga pinagi sa damgo sa kangil ug inan siya nga kanang kuani nagsabak ni sa gawom sa Espiritu Santo. Yang gibuhat dayon ni San Jose, pagmata niya gipangasawa niya si Maria. Pero wa mahunong diha. Naana sa ilaing kasinatian si San Jose, naglibog na sad siya. Ngano man sa hapit ng mga anak man kani sa Ginoo, wa gani sila balay nga kasak-an. O nasayod ta kun diin matawag Ginoo, didtos pasungan kay wa may kasak-an. Nakapangutana gyud nga ito siya, isip ko sa katawo nga sama nato, anak man kanis Ginoo, sa may plano inis Ginoo nga wa man gani balay nga kasak-an. Wa pa gid mahuman diha. Naa pa gid say laing kasinatian sa pagpanganak na. Lain na sang kasinatian. Anak man kanis Ginoo, di ni kapanilibdan. Nisibat sila sa diha nga naay huga si Haring Herodes mahitungod sa kinabuhi sa batang Hesus. Daghan kayo og pangutana si San Jose. Sama kanato. Kita dahag pangutana, si San Jose dahag pangutana, apan makaigsuonan atol ning fiesta ni San Jose, duna tay butang nga angayan nga makatunan, pinaagi sa panig-ingnan sa ehemplo nga gibilin kanato ni San Jose. Siya daghag pangutana kay wa sad siya kay bawo sa plano sa Ginoo sama kanato. Apan ang nakalahi
ni San Jose kanatong tanan mga kaigsuonan mao nga bisan pa ugwa sa kibaw sa plano sa Ginoo, iyang gihatag ang iyang kaugalingon sa kanang gitawag nato sa in English og total surrender. Iyang gihatag ang tibuok niyang kinabuhi sa plano sa Ginoo bisan kini dili klaro og dili tataw kaniya. Mga kaigsuonan, niining atong gisagubang nga krisis nga pandemic gumikan sa coronavirus, wa gyud ta kahibaw kung unsay plano sa Ginoo. Apan hinaut unta nga sama ni San Jose makat-unta sa paghatag sa ngadto sa atong langit ng amahan, sa atong tanan, sa atong kaugalingon ug atong isilsil sa atong alampatakan nga luyon ining tanan. Ang angayan natong mahibaw-an mao nga God is in total control of everything. Unya mga kaigsuonan, daghan tag makatunan bisan pinaagi sa kinaiyahan. Kung atong tan-awon ang atong kinaiyahan, aduna usab sila mga pagtulunan, mga reminders alang kanatong tanan ilabay na gyud ing panahona nga bisan tud wala ta masayod og unsa gyud ang plano sa Ginoo sama ni San Jose, makakita kita og pagtulunan sa kinaiyahan. Ang usa ka sapa mga kaigsuonan nagpahinumdum kanato kung bisan unsa kini kadako, kung bisan unsa kini kataas ang tubig niini sa panaw, bisan unsa kaliko-liko ang agianan sa tubig niini, ugma damlag in God's appointed time ang tubig sa sapa muabot ug mugakos ra gayud didto sa mga bukton sa kadagatan. Hinaut unta nga karong adlaw atol sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Jose, atong itunong atong pananaw sa pagtuo nga ang Ginoo adunay plano and God is in total control. Senyor San Jose, bana ni Maria, ama ni Jesus, igampo mo kami. Amen.